Nya maniudto ta guys. Maniudto ta guys, nagpalit si Raymond sa litson manok chokes to go kay diri man siya na-assign sa Balingwan aw maniudto na nagpalit siya og sudan. Nya mga unta guys, litson manok atong sudan. Nya nakauli na pud si Saysay gikan ni siya nagpa ID. Kano sang sugod sa klase? Human Orient klase na dayon. Ang inyo mon kano sa inyong klase mon? Kapag ko na pa-clearance siya. Ano pa man ka nagpa-clearance? Basic lang. Busy mong linya? Ha? Dali ra? Basic ra? Yes. Di man na inyong pag-eskwela. Nya si Iwen, hangad-hangad na dahil na siya diha. Nya mga unta. Ito guys. Nito. Ding! Nito, Ding! Nito! Nga unta nga on. Hoy! Sud naman si Raymond guys. Maong palitan niya yung sudan. Maong namit atong sudan guys. Namit. May nga sudan kay pwede ra tagkaon nguling ipon. Ay, reaksay. Kaya marasag ko grits mo. Ay, pangipon. Naingipon sa ubos. Maria, lagi maris mo. Puri niyo dun sa asa. Ay mo sa tanggal Mag-react pero utrusan. Kita. Kapti ka na saan mapaibot sa mga ipon. Mapaibot ko mabang. Naman. Patigot ko. Ano saan magapakuan sa alis? Sila magaka sa alis. Ambot lang. Lali ko akong mutok. Kita ba na? Plop-plop lagi nagdara naman nagudok. Kami tadang plop-plop aga. Kaya balay ba? Sir din nagkatuloy din lang. Sir magkatuloy. Sir din nagitsara no? Hindi ko. Ano mo, imong customer. Asan akong parcel? Wait na ito pa ko. Na may out na sa ano? Nadagal kabulakan. Kabulakan? Kaya asawa ni mama ni Rio ang mesta. Nya, kuan ra ba? Balan. Adi na deh. Hindi na din na siya dahil. Ito na. Sulit pa na pero ito na ubos. Pwede naman daw yung si kita yung dahil po na narabalan. O pwede naman sa gaan naman mo na sa kuan. Girl? Wala din ang kamay. Kabantay ka sa datong mga niaging tuig nga gianhaan sa mamaangling diyan ni kuan kay kanang iba eskwela lagi sa alis. Nagkuan man to si ang primero pag sa napadayon kay kuan na lang daw niya sa iya mga bata. Ikaw, Deng? Ang ka-eskwela, Deng? Tiil. Mga unta, mga Pag-loading pa kung utok sila. ano, loading diha kay Di pa kabalagan. di ta maka-upload. Di pa pagkabalagan sa suan. Mag-loading na imong ulo nga, mag-loading ka diha nga dito maka-upload. Kanay kay panay to ada tumipon tulon na dito guys. Hindi dito mag-ang gantas in video. Unsa nakaluod ato matulon? Luod dito. Pagsuro di asay, mahiya ka naman. Hiya. Dati ka, taga-tagalog nga mama. Kain tayo guys. Masarap ulam natin. Ngayon si Tal-Tal mahaba. Sa master baga sa imong mga English. Ang ganda ba naman na sila. Master bagay na Ang taliya na. Master bagay si Korean ang English. Sa hotel. Bulot yang Bulot hotel. Bulot hotel dong. Guys. Bulot ba naman?
niyo buyan niyo kamot. Hindi niyo buyan niyo kamot. Ang kamot ay mama gigunitaan. Ang pinagtinig ang ginamit. Di paya, uy. Ang tanawa, sad na yung back position ma. Pati di iliya naman yung ipanagang. Oh, ito sa kamot naman. Ah. Da. Da. Kamera na yung ipon. Malo kayo. Ito. Tama? Agoy, hindi mo. Agoy lagi. Agoy. Marasig ka na ano yung nakainom bugbog ko bang kirig mo yun. Emun niya po. Emun niya po ganyan ba? Agapon ba? Ayaw mo niya po na. Tagay, ano mo paningalaga sa hanga? Nga nung tambok niya mong tanong, kay gasolina among gibunyag dani. Ang gasolina. Kanawa kay. Alam mo paningala lang mong tanong nga nung tambok niya. Kasi kung sinugutuwa na. Iya ba? Buot-buot. Paano pa rin sa kamera. Ang paningala nga nung tambok niya mong tanong. Kay gasolina na mong linyag. Magtubig na sa ta guys. Ay, skincare ang gigamit. Dala man sa isa kakabo. Mahulog lang sa tulad sa sprinkler. Tubig lang. Iyan rin sa ibutang nga itong tubig. Kabo. Uy, ko yan na. Nagig niyo mag... Uy, natumba ng sipon ko. Wala. Ano naman? Mama! Wala ka mama! O pa ka ulit. Nag-score pa mama ha? Ilan ka sure? Ito man, tutok mo ka? Tutok mo ka? Eh, mama? Nasa, ano na? Ang mama! Ang mama! Sama na sa kaagay. Lain nagtakaran na lamis sa. Nga naman. Mulai kumahikos. Pwede ralamin ang kutsa tayo. Mula sa isang. Yan na po'y bulang hoy. Lungago na po na siya para bawag sa baboy. Mama. Magbutong ni si Cyril o si Princess. Ano din si? Ma. Ato ning tantaron guys. Kaya para malungag. Para bahog sa baboy. Sagol-sagol na to ni guys. Sa bahog sa baboy. Sagol na to ni sa bahog sa baboy. Sa pulag. Ato na po ni tantaron. Para malungag. Ito ka na nilong aga sa gawas guys.
guys. Ibang giblibo. Mana guys, ato na ni isulod sa kaldero kay para malangag na. Pero murag gamay naman niya. So, May ragid niya, wala na puno ang kaldero. sinalo pa. Ingat to kadaghan sa itong gipanitan bitaw una. Wala siya napuno guys. Sige ra ugma maglungag na pagta ugma uguan. Mahugas ra din tag plato kay mahugas to sa plato guys. Gagal, hindi na view. Ano? Tuloy mo. Kaya nga nung imo mangibilin. Ano? Bili si Tonya ng yellow guys. Naon sa? Nabili na ko ang tumbler. Nag-eskwelaha ka wala kay tubig ba? Wala. Ay pagka na lang gid. Pagka perfect bagid na ni nga. Nabilin ko no yung tumbler. Nya na man tag panghugas sa plato guys. Direta sa gawas. Sa gitungtong na niriri ang bahog sa baboy din hira minaglungag sa silong kay balag sugnura nato sa dagko nga kahoy. Nya na apod iyang nahumula na pud na kuan nahumula na pud ang bahog sa baboy. Nya si Vincent tuan namunyag sa mga tanom. Naagas ang tubig guys oh. Maong daghan tubig, daghan nagbunyag nak. Pangayat ng baboy sa bahog. Naghambog ang talunga. Ako na siyang gikuan guys, giputol. Nilang nisalingsing siya. Sabi na kung dili na mabuhi kay naglaya na beto, giputol din ako. Nagkuan naman. Naghambog, nagbunga na oh. Sa sako? Dili tambakan na lang nagyuta. Kuan ang kaanod ang Nagiba tambakan na lang nagyuta. Buyag kayong okra guys oh. Lagpad kay dahon. Kubangan ni Rere bunya kay mamahog din na sila karon sa baboy. Ugo na. Baboy. Di atay bisita guys. Di si Mami. Nagbo ko sa kuan paghapon kay aglaoyan sila sa manok karon 5 ka buo. Iya agbitson sa dayon sila sa manok na Bisaya 5 po sad ka buo. So karon mabusog na sad kami. Busog oy. Nagbahog na si Lilin kay mandakop. Kung makadakop ko karon ako na. Ano, anad kaayo. Anad man gina kay hita tangkala ba na ah. Pinalit unsa na namo? Adapit.
Ito paliwat medana kay basilan ba. Pila pagpalit dana. Murag duha naman sa jiyo nakabuan din he. Naman na si Bintoy pagpamunyag, mahog na sila ni Riri sa baboy. Wa pa man mo kawai lagi ni Ipang mga naman anak ko, hambog na sana siya. Napay mo ingana binhi wala. Wala. Tala ra. Palit ko da. Magkuan man ako. Ha? Disigihan ko naman nautan. Nindot pag itong binhi lin kay ano. Pagkakuhan nimo udlutan ag-ana naman O mo na lagi. kaysa ang imong gitanong kanang pinudluan bitaw o pinutol. Kana gani nga kapila ko na nautani tanawa na o. Pero binhi lagi ni. Oo, liso. Ingana lagi ang kuan nindot ang kuan. Na kay na nang inutana o naghambog-hambog na siya pagkuan. Agutan ka? Ayaw di sa ko. Na kani akong inutana no akong gitanom. Kabuhi na sad. Nabuhi na sa do. Na. Ngana na. Pag humagutan ang tangkay di na ako apilon pagutan ang tangkay kay para unsa niya matanom ba magdaghan. Tambok kasi. Labi mo ng tangkay noon. Aron gani itanom da magdaghan. Ha? Aron gani itanom magdaghan. Magpalit kog ingani oh. Pero wala diha sa kuan kay. Kaninin ba? Ani man ko sila mama? Kato pa ba nang binhi nga gipadala ni Ma'am Pinay Beauty sa ako sa una. Kani Nagkuan ba na dito sa bukid naghambog. Kasi mo kita nung dani. Iya lawas ra kana. Lawas ra. Na man ko dito kay buti-buti man. Ano man? Bisaya to ada. Puwa? Oh. Adili puwa ingani. Pero kani bawo kay lami ni kuano butang noodles so. Lami gani siya kanang agadubuhon. Daw agkahumutan ko danin niya nga kuan. Jahat dagko kay kuano dahon no. Dagko gani kayo agadubuhon gani da. Napay mo kuan nilin. Unsa man? Liso wa na. Dana pagpangwa na sa kanang kuano. Dani yo kana dana o kuan dana o. Kay ibalhin ko na dani kay para danhin na magkatay daning labat. Danhin na magkuan. Pagkatay na ko dani sa labat. Bunga na pud ba na akong pipino ho. Nagbunga na. Oo na bunga oh. Kana mga buwak-buwak da. Oo na nagid bunga ho. Bitay. Gikuan gapids. Ano man nagkualin kay makuha na Mapisti na. Ngayon dana man ang kundol gibutang. Ha? Dana man lagi kundol gibutang. Dana. May katanuman. Tapo man mo sa kuan napuno na binto yung kuan oh. Asa man man butang man katanuman imo area dan he. Yun naburikat pala kaday. Naburing-buring lagi kaday. Buring kaday. So kay aga sa tubig guys oh. Nang mga batong. Apila tong kuano sibuyas. Ay, tabong ko ko. Si Tonya nagkuan na laag na. Kumusta ang kuan Tonya? Eskwela. Kumusta ang eskwela? Nanaamang si Tonya. Ayaw na magsalita. Ya, si Raymond guys, naghinuktok. Unsa ba kayang parcel na resulta? Ba man naghinuktok man na diha. Alsia. Daghan pa day kayang parcel oh. Nya, hapon na. Return na siya. Ugma na sa siya. Pangbalik na ni Raymond yung parcel guys. Kaya wala siguro nga kontak ang mga tag-iya dani. Or gipang cancel baka niya. Ugaya pa nga parcel aha. Uli na siya iuli. Panikamot ni edit sa YouTube o sa Facebook page. Nya, diya si Mami Dani guys. Magtugbong man ni siya. Nya, kaya wa pa man siya naka-upload sa iyang YouTube, sa Mayamia Lifestyle, o sa iyang Facebook page. Nag-edit pa na siya diha. Agon sa kasaubos me. Nagamit ko lang kay wala akong mata nagpirat-pirat na. Agoy di ay Ginoo. Ato ko sa ubos kay na ako'y bayronon. Kay nakahuwa man ko sa kang Alshell akong bayaran ko sa karon.
Nya yang Ako nag-edit daan ang video kay kuan kana ang ako giwam sa kangal share katong gipalit ako sa bahog. Ako gi-edit daan ang video kay para balag i-export na nako pa sa ubos. Kay basin sa ubos na ako ni i-upload unya dito. Uban mi ni Princess Princess Danyo. Oh. Nagbuhat-buhat. pa-snackon daw na niya. Oh, ngaon mi dito may manhapon karon. Yan ang librehan si Princess kay bagong sweldo ba ya? O bang siglo pero wa na kalag. Multon. Iuli na ni Raymond yung parcel. Bahala og walay agkabilin sa atong sweldo, at least ang atong mga obligasyon agka-anam agkabayaran. Ang kabayaran yun. Dili ingon awat sa una nga makapangutang ta aw dili gyud agkadlok kita utang kay wala tay kapasali. Waya kasaligan nga atong ibayad karon. Wala say ag pautang. Tungod kay baw na lagi labi na diri sa bukid. Basta utang agtan-aw ag hunahuna sa daang mga agutangan nga makabayad ba ka ni sa bakay kuan dani. Pero karon munang makaingon ta nga advantage ra kaayo kay kung mangutang ta at pagkautang na dahil ta kay naamay atong pasali. Pero mao lagi nga pag abot sa sweldo bayan na yun. Bahin-bahin dayon. Dita ingon nga nag-vlog ta dagan kita kwarta. Ibigura gawa siguro og atong channel pareha sa kang Erwin ay kuan sana Erwin Tulfo. Erwin Tulfo kana daw si Ibana Alawi mga ingana Nga ag million views. Okay, million jud ang sweldo pero samantalang kami mga mirit-mirit ingana na na. Gagmay lang. Pero at least dako na kayong tabang. Oh, gyud makasulbad sa mga panginahanglan non nato. Oh, interest na pa pero naka ako na silang gignan nga ang vlog dili jud lifetime. Kay di man gani ng uban sikat nga vlogger nga wala na views karon. Namintras na apa, padayon nang gihapon. Mao, mintras sa pagkasweldo pa ta, padayon nang gihapon. Di kay agpaundangon na hinuunta pag vlog. Diskarte ta kay naa naman ni. Nya salamat sad sa inyong mga suporta. Kay tungod sad ninyo nakasweldo pud sad mi. Bahalag ingani lang ginagmay ang sweldo basta dako na kaayo ni tabang sa amo. Mao. Dahil tag-edit. Iyan ang librehan karon si Princess mo nang abay-abay sa si Princess dia karon. Ayo ha gina dia Princess nga maka kuan gyud. Bahala ni solid para makabot. Ayo ha gikana kay aron gikan sila ni Saysay sa ubos kay nagpalit sa bahog sa bakti, nahutda na ang bakti sa bahog. Kining bahog nga gipalit kuan ni siya early win og starter bali gi-mix na siya kay aron nga kana ang i-change na puday nato og mag-angay ang baboy ana nya nagpalit puday sa diaper daw tuyo. Nya ato ning lutuon guys ang sudan nga gipalit ni Raymond. Siya ang nagpalit karon sa sudan kay siya napalit karon sa sudan kay nagsweldo man daw siya. Siya ang napalit sa sudan. Na kagani sa udto nagpalit kay pud siya sa sudan nagutuman pud siguro na siya mo iyon siya nga pagpalit sa sudan. Na ato ning sabawon siguro or adobohon ba? Adobohon nato nilang. Lungag sa saging nga Arabia hinog na siya guys. Hinog ikain guys. Kaya apit na pandit. Muna kayo. Nato ning hiwaon ang palit ni Raymond nga kuan. Si Riri dani nagpalit naghatag rin sa siyang papa para palit sa kuan. Karni. Sabaw na siguro niya ang sabi niya. Basta gusto pag tumihigop sa sabaw. Nagminghoy intan yang naon dana ni Raymond guys og daghan pa yang parcel bitaw nga mabalik. Nya ag kontakon tong mga kuan nga dili ag kontak dili ag tubag. Nagminghoy intan yang naon ag
Kaya nang kaya nagbabila na di ulit di. Ringan di. Tako na nga. Ang nagkakontak di. Teka. Bukas man sa gutaran. May kalso na korkor mo. Kaya sarap ng pasok kayo kaya magbahog tayo ng Wala siya klase karon guys, magbahog na siya diha sa bakting yang bahogan. Bantay day na diha kor. Taro nga kay ma. Di man kakaabot di ay. Good morning sa inyong tanan guys. So di ata diri karon sa kusina. Di ay gihatag si Jungtong sa ato kagabi nga bihag. Kay namuha sila kagahapon, nga nakabihag ilang manok. Maong naanay bihag ya ato ng latan pag-ayo kay gahi pa man. Latan ato na siya guys kay aron nga mahumok kung makaon gid siya insakto kay lami jud kaunon ang humok na pagkaon. Kay bihag man ni siya. So ato ni ang nagulan guys. Ato ni ang latanan para nga dito ron na sa gawas maghaling. Kaya nga ako, dito ron ako ni siya lutuin sa gawas kay lagi kay para nga kung na ako'y buhaton dito ako ra malantaw-lantaw unya ka nag-ulan man kusukay ulan dere na ta sa sulod. Sukay ulan guys, nagalit lang. So diya guys, abi ko gaundang ng ulan, wa na ulan pa dahil gihapon, gadugang pa sa ulan. So karon guys, ato tong kuanon ang comment nga, ito nag-comment sa atong vlog nyo nga iyaan ko na siya sa papa ni Richmond nga niingon siya nga dinhi pag-anhi dinhi sa kuan wala daw gitarong og kuan pag wala daw namo gitarong pag kuan dinhi pag-anhi nila pag-anhi dinhi unang pag-anhi dinhi muto akong istorya wala na ko gipakuan sa vlog ang among pag-istorya pagkagabi nga kuan mutong dinhi giusa pakita na mo sa vlog giuban na mo siya sa pagkaon ug gitrato na mo siya insakto dinhi tarong dinhi samong pag kuan sa iya trato wala na mo siya istoryahe gipasipad wala na mo siya istoryahe sa sakit nga mga pulong unya karon mo gawas na nga mo ingon na danha ako na inyong himuon daotan napay niingon nga napay niingon nga murag iya ra tong relatives gyapon niingon nga kana ang
andam mo suporta. Kung gusto ninyo magsuporta, pagsuporta mo, ayaw ninyo pag-iingon nga muna muni kay moingon na din mo nga gawas na ang sa side sa laki o unsa man sa panahon sa pagpanganak ni Saysay nagduaw nag-adto ba mo dito bahala og wala mo'y madala nga ikatunol nga kuan dito sa ako. Ang importante nga naa mo dito ang inyong presensya nagpakita dito sa ako kay aron dili na nako mahudir ang akong igsuon. Salamat ko sa akong igsuon kay wala ko niya biyae. Itabangan ko niya kung unsay mga lihokon dito nga ma-process nga diha nga tungura makagawas mi kay og dili mi makagawas ato nga kuan mo anam kada ko among billing dito sa hospital. Naa pa mo nagkuan dito moingon ka nga giyam ira nako pag anhi nila dinhi nagbisita sila dinhi murag 2 days man siguro to gikan pag anak ni paggawas na mo sa hospital or 3 days batoa. Tinuod wa jud ko malipay dadto mao wa jud ko ni tagad nila kay wa jud ko malipay kay nibisan pag adto na lang dito sa ospital kay aron matabangan ko sa mga lihokon unsa bay lihokon wala sila nagpakita mo wa jud ko nalipay gyud dadto ay mao pala gito pagkakuana mo kung wa jud ko ingon nga nagtagad ko sa ila pero pag ingon nila nga mo tanaw mo bisita sila sa bata gipasulod gipasulod nako sila sa balay nga walay daghan istorya. Wa ko nagbuhi og mga pulo nga makasakit nila makalain sa ilang buot mura to nga wa ko nagtagad sa ila unya mo ingon dayon ka nga giyam ira nako kung ikaw kuno sa akong dapit di malipay ka ba malipay ka kung ikaw ang nasa kong posisyon basin nagtuo ka nga sayon akong gibati ug nahilom na siya ug mo ingon pa jud ka nga rungmog kay gidaot nako giyon sa nako pagdaot ti ay nabakpulong nga nabuhian nga niingon ko nga muna siya nga niingon naman ko nga og gustong magbisita kay dili na ko na itago ang bata sa iyang amahan ako nang ipaila pero sa pagkakaron nga kuan dili na ko ipahulam kung hulamon dili na ko ipadala sa ila muna na nadaot lugar mo danha nga istorya kay mo raman ang akong na kuan nga istorya nga pulo nga nabuhian nga muna nga dili na ko ipahulam ang bata og magbisita pwede ra angay lugar na ikadaot lugar na ninyo ug sa ako nga side wa mo naghuna-huna maong ayaw pag kuan kay nahilom na sa panahon sa mao pa pagkatabo sa panahon nga mao pa natabo tuwa dito ang mga comment nga mga kuan naaba mo nag-comment dito nga naglaban ba lang din sa among side kang Saysay naaba mo nag kuan dito karon nga ingani dako ng bata unya dako ng bata kakita na ninyo pakalingaw na mag-comment ta mo ingon danha dayon unya ingnon pa ko ninyo nga yam iran ta mo wala ta mo tarunga og dala wala ta mo tarunga og kuan dinhi pag-anhi sa kong balay wala may nadungog nga nibisan unsa nga istorya dinhi sa ako yang iyaan siguro na nga nag-comment kana si Jis sa Buiro o kay ingon siya iyang pag-umangkon ni anhi kuno dinhi wala na ko pakugosa sa bata pag anhi niya dinhi nain siya tanaw ko sa bata tiyo narang bata sa kwarto kay moto si Saysay nagkuan na si Saysay dadto sa salon na kun narang bata sa kwarto gibiyaan ako siya dadto may yun siya nga wala pa kugos ano wala niya gikugos nga namang bata naghigda kuan man ano man niya gikugos gusto man day siya agkugos paghilak gitawag ko di akong gikuha nga ingon si Rimon Ambima di dito na ako gihatag ni Rimon kay si Rimon Ambima di akong gihatag ni Rimon gipakugos nya mo ingon siya nga wala mo ingon ka nga wala pa kugos ano wa niya gikugos ka gusto man day siya kugos sa bata ayaw pag comment diha sa kong vlog sa mga daot gusto ka anhi ako dinhi sa balay kay dole ni mong balay katuod mo sa mong balay unya mo ingon pa nga kana ang wa ko ni sugot nga siya mo kuan dadto nga time pag anhi niya dinhi naka-uniform siya ningon siya nga ako sa mo bantay ingko nag-eskwela man ka kay naka-uniform pa siya nag-eskwela man ka pag eskwela lang sa dito kay ako ray bantay sa bata nya
pagkakuan ni anha sa sakay dinhi man ko sa kusina, sagdan ko raman sila dito. Nga dito sa kwarto, niingon siya nga tina ako'y favor, pwede sa Sabado mo anha, mo balik ko ka ako'y mabantay sa bata. Ko sa Sabado, magpangas mi sa mapo, ayaw lang sa, mura na akong tubag. Kung sa'y daot danha sa akong tubag. Bakay dili ka gusto, dili ka gusto, di sa namon ipamugos. Dili namon ipamugos akong anak sa akong anak ug akong apo kay amo ning anong bahalag magkalisod-lisod mi. Balag magkalisod-lisod mi, dili na ko di kuan akong apo ninyo. Ayaw pag ingon nga kanaang wala sila gitrato din insakto kay nig istorya nga unsa nga istorya nga daot wa na sila nakadungog, wa ko nagbuhi og pulong nga makasakit sa ila. Bisan pa man san hitabo nagpugong ko nga makasugod kog istorya daw, di na niya nako mapugan akong baba. Kay lahi ra ba gini kung naata sa kuan kay murag kawala ta sa passing. Mutong wa ko nagkuan pag anhin nila dinhi wa ko nagbali-bali. Sa lugar gusto ninyo pag anhin ninyo dinhi katawaha ko, kalipay ko kay muna nya sa panahon sa akong kalisod dito ko sa hospital wa man gani mo nagpakita. Isa na lang pagkita kay aron maglihok na lang sa kanaang sa papel unta, wa man gani mo nag adto nya karon mag-comment kada sa akong vlog nga ingana imo pa kung himuong daotan, waoy ka kuya pa sa imong gipang comment diha. Pag anhin nila dinhi wa na sila na nga bati nga istorya nga unsa diha kay parihara ta tao ang kasakitan. Labon sa una sa panahon nga mo pa nahitabo nga grabing comment, grabing kuan nabay ni patimaaw dito nga muna parinti ka sa ayaan ka sa laki nga mo dapig ka na kaman lang ni saysay wala di ba nya karon nga sa kuan na mo patimaw ka na diha muna kuan na mo tratuhay mong pag umangkon dinhi nga sa unsa wala na mo tratuhag daot amo nang kuan dinhi isip nga kuan nya kay ingana nga buwag naman sila. So unsa pa lugar akong kuan nga ikuan ipugos ko na akong bata dito sa iya nga di naman sad siya. Muna akong giingon si Saysay pag paningkamot pag eskwela kay hatagan ka na mo kuan nga kahuman ka pa eskwelahon ka na mo ug ako'y mag-atiman sa bata. Pag kuan pag eskwela kay di ka na imong kuan kung makahuman ka dili na para sa amo para na sa imo. Ako guys gusto ra ginako nga makahuman sila mga bata sa pag-eskwela kay aram dili po nila masundog ang akong naagian. Ang akong naagian dili ko gusto nga masundog po nila sa ilang pagpuyo. Mana nga paningkamot mi nga makahuman sila pero kay naa naman na maong ate manon og ipadayon pag-eskwela kay mga bata pa man sila. Nya ako nga aga gusto minyo asa ra man akong kuan magpadayon mo pag-eskwela kay aron makahuman. Nagkasuko lugar na ninyo nga ingana among kuan wa magani mo nakadungog sa istorya din hinamo nga daot kay kuan unya karon mag-comment mo nga ingana pag-anhi dinhi sa iyang kwanto nga kung di pa anhi lagi din ko nga ipaanhi mong mama nag-anhi ana iyang mama ayaw kabalaka na kay ako'y magpa-kuan na niya magpa-ultrasound ako'y magpa-kuan na niya dito ko na dadon sa kuan kay na ako'y private doctor. Nag-abot na sa punto nga pagpa-prenatal mo sa ospital wala gidawat basta lisayan wala gidawat pag adto na mo sa kuan wala gyapon gi kuan mo to nga ako na lang gid siyang gipa-ultrasound ako siya kay aron naami ma-record dito na muto pagkabali sa ultrasound nga 38 weeks na diay anak na muto nag-istorya mi sa akong niriri nga ana ato na lang siya ipa-prenatal kay nangutana ko niya sa bayad sa prenatal dito sa sanitarium 1.3
O di mutong ko ato na lang ni sa ipaprenatal dito kay aron nga naa siya record in kaso og mga anak makuanta na gikan pag ultrasound na mo nag-ultrasound mi karon pagka kadlaw nagbati pagkabuntag nag-anak maayo na lang kay naami record dito sa sanitaryo mo tong gidawat nga walay daghan alingasa. Na mag-ingon pa nga wala gipahibalo kung asa ang hospital. Asay wala gipahibalo nga dinhi man kuno dito ang papa ni Rich mo nag-anhi kung asa nag-anak na ba kung asa di tubag ni Riri nga tuwa sa hinguog sa sanitaryum. Oo. Nya aghimuon mi ninyo bakakon. Inyo may himuon nga bakakon sa inyong style nga di mao. Karon na mo ag samok-samok da sa comment nga dako na ang bata. Masuko lugar mo nga ako na i-vlog akong apo. Nga ako may nagbantay. Oh, ako man ang apo. Ako nagatiman. Oh, masuko mo nga ako na i-vlog. Nga ako may nagatiman. Unsa may mahimo nako nga kuan dinhi sa balay di. Oh, di kami ra mag-story-story sa bata. Nya imo pa ika kuan kasakit lugar to nimo akong giingon nga o gusto magbisita dili kay ag ipahulam kay dili mo katughan sa inyong gusto. Walang ninyo sa hunahuna ang side sa badji nga inyo rang gi ingana. Nag kuan ko dito nga akong kuan nga mag-adto magpakita sa inyo imo bang iya bang mama or siya ba kay aron nga naay makatabang ako dito glihok sa kuan si manang makapauli na kay digit sa sayon ang gibati ni manang dadto ang daho kung pasalamat kay po ni manang wa gid ko niya gibiay taman sa kuan kay paggawas ni say-say gikan sa magpanganak gignan din ko sa doktor nga kana ang ingon din ng doktor nga kana ang okay ra daw pwede na daw namo hikayon ang papers para sa paggawas kay kana ang okay ra ang bata og ang mama o makagawas rami pagka Sabado kay Bernis man to siya nag-anak. So kinahanglan kuno nga mahikay na mo danha dayon nga adlaw ang papers kay half day ra sila dadto nga time sa Bernis. Half day ra sila kay pagka Sabado dayon walay kuan dayon magbalik sila alas 6 pa sa hapon. Namaw to grabe na mong kuan kakuan pa ko nga agbiya ni Saysay dito sa kwarto kay mo pa ba to nag-anak mo pa nagkuan og lisod paglihok paghilak sa bata aglisod paglihok kay mo pa nagawa sa kuan niya kinahanglan dito nga hikay na mo ang papers kay para makagawas mi kay og di mi makagawas adto nga kuan mo anang pagkadako ang biling muna usa nga akong ka kuanan gyud nga pag-anhin nila dinhi nga nagbisita sila sa bata uban sa iyang mama ang iyang mama daw iya tong mga anak ang papa ni Richmond wala wa ko magtagad wa ko magbali-bali kay wagi ko nalipay pero pag ingon nila pag kuan nila gipasulod gipakuan dadto kung naila pangutana gitubag pero wa ko istorya nga gibuhian nga makasakit nila ako lang naklaruhon sa imo GC sa buhiro kay ikaw man jud nag-comment dadto na gipang screenshot ko na imong mga comment diha pang screenshot ko na imong mga comment kay kung in kasog imong i-delete na ako ikapakita sa imong comment diha dili jis ram to jis sa buhiro iyaan ko na siya nga mo na mag-comment kag wagas unya na pa to isa Korean sa to Koreano TV Koreano Bila TV moingon ka pa nga paundangon ko nimo sa pag-vlog nganong imo ko paundangon sa pag-vlog ikaw ga sweldo nako imo kong sweldoan mayon kapagin nga for the views lisod pod kinsay nag-vlog karon nga wala nag-apa sa views kinsay nag-vlog karon nga wala nag-apa sa views nga mo man ginausa ang imong kuan nga naa kay views for the views hindi na lang ka mag-vlog ug wa ka nag-apa sa views muna ako ra nagklaruhon sa imo nga kanang dili na ko na ipakuan nga kana ang ipahulam-hulam sa inyo ang bata pahulam sa inyo ang bata karon gusto mo magbisita magtan-aw mo sa bata pag anhi dinhi og ayaw pag i-comment diha kay ako wa ko nagtingog sugod sa pagkahitabo wa ko'y istorya danha nga kuan parte sa inyo or parte kang saysay mura to gyud akong gihanyo sa mga
negative comment nga. Undangin na ninyo ang pag-comment sa mga negative kay ang ako po sa kahadlukan na to nga kuan ma-depress niya si Saysay. Ingana nga ang anak pa. Ibadaghan aga nga hitabo sa ingon anak. Itong hanyo giko sa ila dato nga undangon na nila ilang mga comment nga negative. Tao raman ta aga sayop, aga sipyat. Ang atong hatagan og chance itong anak ko ni Saysay nga padayon pag eskwela og dili sila mag kuan di padayon pag dili sila mag support padayon pag eskwela kay tanang maningkamot mo si papa nga masuportaan mo og masuportaan ka og ang bata. Kung kuan asa ra man ako makahuman sa pag-eskwela, di ba? Mong ayaw gid pag-ingon nga ingana kay sa karon pod undangon na pod nako ni nga kuan karon ra po ko mag-istorya ani kay medyo ragid ko na kuan kayo mag-istorya nga ipaundang ko sa pag-vlog. Wa gid siya nakabalo kung unsay akong naagyan ni sa pag-vlog gikan sa akong pagsugod hantod nga naka kuan ako nga magsweldo nako kada buwan. Makasweldo ko kada buwan tungod kay paningkamot ko nga makasweldo gyud ko pag abot sa buwan. Kay para sa akong pamilya nga di na ko mag-adto pa sa layo, magtrabaho pa sa layo kay mabiyaan pa nako sila kay muni kuan ko nga makaabag ko sa akong bana. Muna nga paningkamot ko pag upload paningkamot ko pag vlog nga na ako'y ma-upload kay para nga pag abot sa buwan makasweldo ko bahala ginagmay basta kay naa at least makaabag-abag na sa kuan sa akong bana. Samot na karon nga naa na may gatason maong ayaw pag ingon nga imo kung paundangon sa vlog ug di ka ganahang tan-aw, ayaw pag tan-aw i-unsubscribe ko ug di ka ganahan aglantaw, ayaw pag comment nga imo kung ipaundang sa pag-vlog. Sa karon dani ra ni kuan ako nga kuan istorya tanan din wa na dayon ug di na po na ako i-appeal si Richmond sa amo ang mga vlog, di na po na ninyo makita dinhi sa mga vlog or sa mga post diha. Daghang kayong salamat sa inyong tanan guys, sa inyong suporta kay wa jud ko ninyo gibiyahe sugod sa akong pagsugod hantod karon. Dako kayo kong pasalamat sa inyong tanan sa mga nagsuporta sa among mga vlog, sa patuloy na nanonood sa mga vlog namin. Daghang kayong salamat, lalong-lalo na jud sa mga nag-share ng blessing sa amin ug sa mga hindi nag-skip ng ads. Daghang kayong salamat sa inyong tanan guys. Di asi Riri guys kay wa man gid mi dinhi pag panganak ni Saysay no kay dito man gid mi sa kuan nya. Ako si Riri gipangutana kung tinuod ba nga nag-anhi dinhi si kuan unsay giingon Lagi dinhi ano pa kung makagawas nito sila ko lang kung di umot lang ato makagawas na baka sila tama nila sa sanitarium hingog nagawa man kuno sila gipahibalo kung asa ng ospital. Nya unsa lugar na si Riri Peke kinahanglan babagkuan kung nag-anhi sila dinhi nang utana lugar kuan kung hibaw sa may kibal ninyo nya moingon pa mo nga utana siya nang utana ra siya kuan ano siya kung gawas ko ambot kung magagawas sila karon ko ambot lang makagawas ba sila. O gusto nimo mangita gid kag kuan nga makakuan ka nagid kay mga paraan nga maka-adto ka kay